panahon, usa ka hinay tingog, ang babalilan balaan nga ngalan, usa ka paghikap nga mag-ayo, usa ka giya sa espiritu, sa mga sa bugas. Diin ang mga espiritu nagapanago. Babarilan, babarilan, usa ka tingog nga tinaw, nag-ugnay sa mga kalibutan, nagpapahawa sa kahadlok, uban sa mga tanong o mga pag-ampo. Usa ka mahiwagang arte, nag-ayo sa mga lawas, nag-ayo sa mga kasing-kasing. Ang mga espiritu mitawag, usa ka balaan nga pangamuyo, aron ayohon ang kalibutan, alang sa tanan nga makita, uban sa pagsayaw ug pag-awit, usa ka balaan nga ritual, nagdala og balanse adlaw o gabi. Babailan, babailan, usa ka tingog nga tinaw, nag-ugnay sa mga kalibutan, nagpapahawa sa kahadlok, uban sa mga tanong o mga pag-ampo. Usa ka mahiwagang arte, nag-ayo sa mga lawas, nag-ayo sa mga kasing-kasing. Unya miabot ang mga barko, tabok sa dagat, usa ka langyaw nga pagtuo, alang sa tanang nga makita, ang gahom sa babailan, ilang gisulayan nga pungan, ang ilang karaang mga pamaagi, usa ka nagadaba-daba nga kalayo. Babarilan, babarilan, usa ka tingog nga tinaw, tapugnay sa mga kalibutan, nagpapahawa sa kahadlok, uban sa mga tanong o mga pag-ampo. Usa ka mahiwagang arte, nag-ayo sa mga lawas, nag-ayo sa mga kasing-kasing. Bisan og nagpakahilom na ang ilang espiritu lig-on, sa mga hinayng tingog na dungog, usa ka walay katapusan na awit, ang panulundon sa babahilan nagpag. Thanks for watching. Hope you enjoyed the story. Don't forget to share and subscribe for more adventures.